karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them to Kon. Maglago itong magtanaw siya Ala! Ay! Uy! Oh, ay! Nayambag ka, Binoy? Mausap na akong gibati sa una para sa akong palalabusing kalagot. Oh. Ha? Lagi busing. Murag kakumuton ko sa naong sa kong crush ba. Pero, labi kayong hagan. Ikaw busing. Kana maglagot ka ni Ma'am Beautiful. Di ka ganahan mo kiss niya? Oh. Uy, iko! Ngano? Pakitod ka kung unsay tinuod ni romansa. Ano? Ay, bago. Hinilas ka mga akong anahin. Ug ako ang muhatag inini mo. Oh, no! Ay, kung hadlong kag numero. Busing? Napakauban ako, busing. Hello, Binoy? Nangutan na lang mo ko, busing, good. Hoy, nahilo, magod ka di. Tarongan ang pag-drive ni mo, Binoy. Oy, tarong maguna, busing, good. Nangutan na naman ko kuno sa bation ni mo kung maglagot kang Ma'am Beautiful. Oh, kuan. Katukon ko niya. Kalabayon ko niya sa bintana. Maunay ako bation, Binoy. Kakuyaw ko di ay busing. Di day maayo nga magpaduol si Ma'am Beautiful ni mo pirmi. Akon magsige siya pangaway na ko. Malabay din ako siya sa bintana. Ayaw sa pa na busing, oy. Ilom na, Binoy. Niya na to sa airport. Napatakag sulti ko. Niya na sa papa. Alexa! Hello, Han! Welcome home! Oh, kumusta ba mo din eh? Binoy, sa kanasda sa mga gamit ni papa. Iyan, dali ka eh. Oh. Oh. Binoy, dadaan ang akong malita dire. May pasalubong ko ninyong tanan. Canada, from Japan with love, gid ni Sir. Ed, kumusta ng imong pamati? Okay raman ko. Sure ka nga okay ra ka? Nanawag man ko ng imong doktor. Patuon ko niya siyang klinik. Di ba iyan? Oh. May tingali nga ugma. Muadto ta sa imong doktor. May problema kasi mong kasing-kasing, di ba? Relax, Alexa. Dili pa ko mamatay na ning sakita. Daghan pa kong buluhaton. Pero Ed, Nagkinahanglan ko karon og pahuway. Nala, sige, Binoy. Ablihin na ka ng akong malita. Pahuwayo na pa. Ugma na lang pasalubong. Oh, iyan. Okay ra ko. Pa, dili ka okay. Taas kaya yung mong biyahe. Nakinanglan ka pahuway. mangaon na ta. Naguwat mo na ako? Ako, naghuwat ko nimo. Ako na ipandam ni ng sedes ang pagkaon, ha? Maayo kayo na kapag ka-video ang painet ng Veronica nga intibiyan. Maggamit ni Ian para siyang amahan. Oh. Nila na sa siya. Nanawag na sa pa. Ansa? Ugma, may meeting ka? Okay, na ako, Ugma. May importante lang kong giatiman. Bahay ni Ian.
Okay. Nahibaw ko. Dili makalikay si Ian ako. Kana ang ipaniguro ko. Bye. Sa mukha kining tawhan na, eh. Manawag kong Ian. Hello, Nabot na ba yung mga amahan? ni Ana. May picture kong ipadani mo. Mao niyang gipuy ani ni Veronica sa unang panahon. May nakasulti na ako nga usa ka hamtong nga lalaki ang miabang sa maong bahay para ni Veronica. Oh. Huh. Kabit ko din ni Papa kining Veronica. Klaro na lang. Isa na na. Okay. Magsige bigyan yung tawag ni mo si Lira. Oh. Naadiha pa. Mahimo mo join ni mo. Sure. Nalipay ko sa akong nahibawan nga nagtarong ka na sa imong trabaho sa atong kumpanya. Ang imong asawang misulti nimo? Iyan. Ayaw lain na pagsabot ang tanang buhaton ni Alexa. Misalig gid kas imong asawa pa. Asawa ko na si Alexa. Kinalang musalig ko niya aron dili ko mabalaka. Mas-stress ug magul. Nagkasuod na sila balik ug ang iyang ex nga si Paul. Dili may mong kontrahan na to ang kaugalingon natong partner iyan. Salig na lang nila ni Paul o ni Alexa nga dili sila magbudhi nako. Aron magmalinawon ka ng konsensya nimo. Nala sige. Musuod na ko sa kong kwarto. Ayaw na pa. May lain kang tuyo? Kuan. Ed? Andam ng imong kape. Diya sa sala. Arita magsultili kay doon ako importanteng isulti nimo. Okay. Apil ka, Ian. Oh. Unsa mo kay plano ini bayana? Wow. Naara na diha nga kong kape. Oh, ari ka diri sa sofali para makasandi ka. Unsa man ang gusto nimong isulti? Di ba ka matug ba? Gikapoy kas biyahe. Bago pa tanangaon iyan, mag-sulti-sulti o nata. Bitaw, Ian, mas mayo nang mag-discuss tag mga importanteng butang sa atong kinabuhi. Gikapoy si Papa Alexa. Okay ra ko iyan. Unsa man ang gusto nimong isulti, ha, Alexa? Ako ba? Duganin akong gustong isulti nimo. Pero, karon na ang hustong panahon. Ako na ang pasultiha, Alexa. Pero, Pa, kuan. Doon ako'y gustong paliton nga isla. Oh, Usaray tagiya ini. Ug may mansyon nga karaan sa maong isla. Ang Isla Verde. Apil ni sa ibaligya. Mahimo ning ipa-renovate. Gusto kong mahimo ning solo project nako. ug unsa ba tukuro nimo didto? Mahimong residential o commercial. Naturan mo na ba kini? Dugay na, pa. Mhm. O gusto ko nga bisitahon ni namo ni Alexa sa sunod adlaw. Mag-helicopter kami. Ian, Kung positive ka anang maong project iyan, okay ko ana. May makuha kong investor nga makatabang ni mo ana. Ayaw lang ang mga palasyo pa. Okay. Well, abot si Paul na ng maong project. Buhatan rin ka na aron mamiting na to ang board. Ikaw ang mo-present niya ng maong project. Karon, Alexa, sa imong tuyo, namo. Oh. Unsa man na, Alexa? Isulti na. Alexa?
Gusto lang unta kong mo bakasyon. Well, mauna na ang imong bakasyon. Pwede sa kang mukuyog pa. No. Kamu na. Ako una ang motiman sa Busay Project. Kamu ang motiman na ng Isla Verde Project. So, Mami Alexa, pag ready na ha? Ed, wa pa ko makasakay eroplano. Wala problema. Doon ay first time sa tanang butang. Himuan ning experience, Alexa. Samtang magpadoktor ko. Pumakasyon mo. Imo ning planong tanan no, aron dili ko makapakigbuwag sa imong amahan. Nagbaw kang masakiton siya? Ug nagtuogit ka nga makigbuwag nako sa imong amahan. Dila ko gusto manipad. Gawas pa. Gusto na kong mudawat nimo nga akong ikaduhang inahan. Mami Alexa? Ni anak to, oy. Okay. Mulupad na ta, Mami. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!